Upat ka balay sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City ang nasunog. Kung asa kapin 1.3 million pesos nga danyos ang natala. BFP ginalantaw nga posibleng may kalabutan sa linya sa kuryente ang tinubdan sa sunog. Aniya ang akong report. Dakong kalayo ang milamoy sa tulo ka mga kabalayan. Ingon ane ang sitwasyon. Pasado alas 5 sa buntag adlang Lunes sa GK Shell, Sitio Kalaanan, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Kita pa sa video nga kuha ni Ray Casil ang paspas nga pagkatay sa kalayo. Pag-abot sa BFP, ginayong gideklarang first alarm ang sunog ug pasado alas 6 sa buntag, gideklarang fire out. Tulo ka balay ang totally damaged samtang usa ang partially damaged. Sa ilang tala, miabot nga to si kapin 1.3 million pesos ang danyo sa hitabo. Og swerteng walay naangol o namatay sa insidente. So ang challenge sa area no ang okay man lang dalan pasabol man siya but naalay mga under construction pa nga mga dalan pa nga maagian na mo karon so sa fire truck so dili gid sa ina nagditso ta mo abide man gyapon ta og traffic rules and regulations. Usa sa mga naapektuhan ang pamilyang Bongo kung asa pulos tapot lawas lamang og usa ka refrigerator ang ilang naluwas. Sumala pa nga nakurat na lamang sila sa pagsinggit sa ilang anak nga adunay sunog. Hinungdan nga paspas silang nanggawa sa ilang balay. Sa katong mga tao nga gusto mo tabang, kung namoy mga gamay niyang makahinabang, pwede among kuan, willing mi mo dawat. Salamat kay sa mohatag kay kinahanglan mo gid sa kanang banig, kaldero, bugas gyud. Alang sa mga buot mutabang sa mga nasunugan, mamahimo nga makapadala o mo-contact ni ini nga numero. Karon, padayon ang pagsubay sa BFP sa mga posibleng rason sa sunog. Apan usa sa ilang ginalantaw ang posibleng kalabutan sa linya sa kuryente. Kabantay na daw siya nga naay tung sa ceiling fan nila og sa suga sa taas, initial pa man no na naay nga hulog dito nga dito sa ilang sa salog nga naay tagak ba nga something baga ba o di na mabantayan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.